Kani kasi Aquino o si Del Rosario, magsigilag hal-hal sa ako anang arbitral ruling. But if you go back in time, ug diini nagsugod ni ngadto sa Scarborough Islands, na-stand up ngadto, hinumdubo, nagpada ang China og barko, nagpada punta. Kaning si Del Rosario, kaning ambasador sa Foreign Affairs Secretary ni Aquino, siya ray kasabot-sabot, unya ningon ng Amerikano ni Pagador, hadlok ang Amerika hadlok ang Amerika gira. Kahibaw siya, og magkagira, unya gamay lang ang pasangil, not worth it. Kay magkagira, upakan ta nila, og mutabang ang Amerika, it could trigger a world war. Nahibaw ang Amerika, nahibaw tang tanan, o kanang armas nga nuklear, o atom bomb, o hydrogen bomb, buhian na tanan, walay mabilin sa kalibutan. Pulpog tanan. So, ningon ng Amerika, atras lang mundo ha. Ang tuntong Del Rosario, gipa-atras niya ang atong barko, ang China, muiwa, sunod sa sabot. Muna nga gidemanda nila. Karon ang China, in the meantime, while the case was heard dito sa arbitration court, sige na sila og pada. Na ang Amerika og ang napa kadiyot lang kana pa usa ka minsaw nako. Ko gyud. Kaning sahabong damat guwapa muna akong aide, muna si Captain Sofia Abul Rajak, ang bana na tausog. Ang katong usa may akong aid, ang akong protocol. Kumindig ka, saan protocol ko? Basig mo na inyong mamama karon panahon. Udi ka manilos. Iyay. Silusang yawa. Surrender ko Ito. Di mga gisubag ko na, kuto-kuto, napaluhod ko. Diya, sa ilang balay. Pero nagdayon may kontrolado na itong kamo wala ninyo sulsuli. Kontrolado ang tanin yung Region 11 o Caraga. Dako kayo ng teritoryo ha. So muna,